Atong nadungog ang asoy ni San Mateo mahitungod sa kamatayon ni Juan nga magbubunyag. Siya nagsangyaw sa pulong sa Ginoo, giandam niya ang mga tao og ang iyang gidangatan mao nga siya nabilanggo tungod sa kasuko, kalagot sa hari tungod kay ang hari nagpuyo man sa dili matarong nga kinabuhi, immoral nga kinabuhi. Kay ang asawa sa iyang igsuon nga si Felipe, iya mang gihimong kabit-kabit. Kipapriso si Juan apan dili buot patyon ni Herodes tungod kay nahadlok siya sa mga Hudiyo nga miila kang Juan nga usa ka propeta. Apan nakahigayon-gayon ang kasuko ni Herodias sa dihang nagbirthday si Herodes, misayaw ang anak ni Herodias og ni Felipe, og nahimuot pag-ayo si Herodes og nakapanumpa nga ihatag ngadto sa dalagita bisan unsay iyang pangayuon kaniya. Og ipangayo niya ang ulo ni Juan sumala sa mando sa iyang inahan. Mao nga namatay si Juan nga magbubunyag. Ang tanaw nato ang papel ni Juan. Iyang giandam ang katawhan aron pag-abot sa Ginoo, ready nga modawat o ready nga makaila sila pag-abot sa Ginoo. Giunsa niya pag-andam, giingnan iyang mga tao, paghinulsol kamo og biyai ang inyong mga sala kay hapit na maghari ang Dios. Hapit na siya moabot. Paghinulsom, pagpangandam kamo, basuli ang inyong mga sala. Busa daghan sa mga tao nga miadto kang Juan, nangumpisal sa ilang mga sala o gibunyagan sila dito sa suba sa Jordan. Pati ang mga sundalo, pati ang mga Parisiyo mingadto aron pagpabunyag kang Juan. Giandam niya ang mga tao sa pagpaamgo kanila sa ilang mga sala nga nabuhat. Og ang mga tao nga nakahinuklog sa ilang mga sala, nagbasol aron makapangandam sila sa pag-abot sa Ginoo. Apan ang hari wala maghinulsol. Ang hari nasuko, ang iyang kerida nasuko kang Juan. Busa siya gipapilanggo, hangtod nga siya gipunggutan sa ulo. Ang atong debosyon sa Birhen sa regla, doon ay mga dimension. Ang unang dimension, gitawag nato kini siya nga directive and corrective. Directive and corrective. Unya, itawag po nato ang debosyon sa Birhen sa regla, nga kini siya preventive o kini usab siya redemptive. Ang atong pagdebosyon sa mahal nga Birhen Maria, mao ang usa ka matang sa debosyon nga mag-ingon ka nato unsay angay natong pagabuhaton. Ang Birhen Maria diya sa Gospel of John in chapter 2 misugo sa mga sulugoon sa kasal. Mingon siya, tumana ninyo bisan unsay iyang isugo. Giingnan ni Maria, tumana ninyo bisan unsay isulti, isugo ni Jesus ngadto sa mga servants sa wedding. So ang debosyon sa mahal nga Birhen sa regla is a directive, a devotion that directs our life. Kanang debosyon nga magtultol nato unsay angay natong pagabuhaton. Mao man nga gitawag sa Birhen sa regla, mga birhen sa mga lagda, birhen sa balaod, kay ang atong kinabuhi aron kita masubay sa kabubuton sa Ginoo, kinahanglan taog rules, lagda, reglas. Mao man gani nga bisan ang Ginoo muhatag siya ang iyang gihatag, diba? 10 moral laws, 10 moral commandments, kanang 10 commandments nato. These are laws from God for moral life, for pleasing life sa atong pagpuyo nining kalibutan. Unya, the summary of that law, love God and love your neighbor, that sum up in Jesus Christ.
So, ang kinatibukan sa mga balaod, ang katumanan sa gihisgutan sa balaang kasulatan sa Old Testament o sa New Testament, ang katibukan ni ana mao si Jesus. Kanang Jesus nga diha sa mga bukton sa mahal nga Birhen Maria, sa iyang mga kamot, iyang gigunitan o iyang gitanyag kanato. Birhen sa regla. So, ang devotion sa Birhen sa regla is a devotion that directs what to do, that directs how to do, that directs us where to go. We are going to Jesus. So, mao nga ang Birhen sa regla iyang gigunitan si Jesus, the summary of all the laws in the whole scripture, iyang gigunitan o gi-offer niya kanato. So, ang devotion is directive, ang devotion nato is preventive, kay kung musunod kita ni anang gigunitan niya nga iyang anak nga si Jesus, ang atong kinabuhi malikay sa mga problema, malikay sa mga troubles sa kinabuhi karon, malikay sa mga kaso, malikay sa mga kabuang, malikay sa mga dili maayong binuhatan. Birhen sa regla. Ang atong debosyon sa Birhen sa regla, gitawag usab kini nato nga corrective, no? I-correct kita. Kay ang magdebosyon sa mahal nga Birhen Maria, kanunay gayud niya gipaatubang kanato o giatong gitanyag niya kanunay kanato si Jesus. Busa whatever mistakes, whatever sins, whatever nga dili maayo nga atong nabuhat, mingon si Mama Mary, here is my son Jesus. Correct yourselves. Jesus corrects us. O ang mahal nga Birhen, mao ang naggunit ni ining iyang anak who will correct us from our sins. From being corrective into mumove kita ngadto sa gitawag tong preventive. I-prevent kita sa mahal nga Birhen nga dili kita makabuhat og dautan. Mao man ang debosyon sa mahal nga Birhen sa regla, debosyon sa pagkamasinugtanon sa balaod sa Dios. Mao man bitaw nga si San Agustin, iyang tugyan ang iyang mga reglas ngadto sa mahal nga Birhen, tungod kay nakita ni San Agustin nga ang mahal nga Birhen ang labing sulundon sa pagkamasinugtanon sa kabubuton sa Dios. Kita mga obedient as Ginoo, but the most obedient to the will of God is no other than our Blessed Mother. Mao nga dito kang Maria, gihalad ni San Agustin ang iyang mga regla. Gihimo niya ang mahal nga Birhen nga rayna sa iyang mga reglas. Siya patrona sa mga reglas ni San Agustin. Kay ang mahal nga Birhen ang labing mahinungdanon nga panig-ingnan. Kusganon nga mutudlo kanato obedience to God. Pagkatapos, kung kining atong debosyon, yung nga directive, ang atong devotion is preventive, ang atong devotion is corrective siya, ang atong devotion is redemptive. Kanabang makaluwas nga debosyon. Kay ang mahal nga Birhen Maria, ang iyang gi-offer kanato, walay lain kundili ang iyang anak nga si Jesus. Jesus is the Savior. That is the very reason nga nung gipili si Maria nga mahimong inahan. Tungod kay si Jesus nga iyang ianak, mao ang manluluwas. Makasala ka, makasala ko, masayop ta, masayop kitang tanan, masayop sila, kitang tanan, makabuhat og dautan. Apan ang mahal nga Birhen Maria, kanunay nagtanyag kanato kang Jesus. Miingon siya kanato nga ania ang akong anak. Siya ang mopasaylo kanimo sa imong mga sala. Siya ang muluwas kanimo, muling kawas kanimo sa imong pagkahugno sa sala. So mao na nga ang debosyon sa mahal nga Birhen sa regla, nagtawag kanato dili lang magpaduol kang Mama Mary, kung dili labaw sa tanan, mudawat kita sa santos nga sakramento sa kumpisal. Diin ang kaluoy nga walay undang,
kaluoy nga way utlanan ni anang batang Jesus nga nataw nga gigunitan o gitanyag ni Mama Mary kanato masinatoy nato sa bisan unsang takna, bisan unsang higayon diha sa gitawag nato sa kumpisalan. The mercy of God flows unto us through the sacrament of mercy, the sacrament of conversion, the sacrament of compassion. Og mauna ang debosyon sa mahal nga Birhen Maria. Devotion to Mama Mary is redemptive. Kaya ang makasasala, makaduol man ngadto kaniya, og si Mama Mary mudala kanato ngadto kang Jesus, og sa atong pag-angkon sa atong mga sala, ang kaluoy nga Dios nun mudagayday gayud nganhi kanato nga mga makasasala. So ang mahal nga Maria, Birhen Maria sa regla, mao na magpahinomdom nato nga kita moduol sa Ginoo, kita tudluan niya aron masubay kita sa kabubuton sa Dios, kita iyang gunitan ng atong mga bukton, atong mga kamot aron kita masuod sa Ginoo. O kung ikaw guided ka sa mahal nga Birhen, guided ka niya nga masinugtanon sa Ginoo. Kung masayop ikaw ug ako, ang mahal nga Birhen nagtanyag kanato kang Jesus, ang atong malulubos nga mopasaylo kanato sa atong mga sala, kung kita mahinulsulon ang kasing-kasing moduol sa sakramento sa kaluoy, ang sacrament of confession.